and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Musugot ra gid sila si John o Jesslyn o kwarta. Labi nag-blue yun ang kulor. Okay ra kayo. Oh my God! Oh. John, murag sa level lang. Gitabang nila. Ayaw mo kalimot sa gingon ni Father, ha? Ma-physical distancing lang gihapon para safety tanan. Unsa na may paminaw ni mo, Clav? Human ka ba kainom og init? Okay na ko. Ma, Jess. Sigurado ka? Oo. Sorry ninyo, Jess. Yan. Na-disturbohin noon din sa reception. It's okay, Club. Ikaw gid, Clav. Way problema, uy. Ngano di ay? Unsa may pamati nimo kanina sa dihang wa pa ka natumba o gitabang? Medyo nalipong ko. O, mauto. Kalit lang na pahungang akong pananaw. Oh, unsa na may pamati ni mo, Club? Okay na ko. Dili ka mablos, Clav? Unya, kamo ini Clavel, Matt? Kanus aman sab mo magpakasal? Bitaw, bro. Club. Kung ako'y pangutan-on ninyo, bro, Jess, anytime. Kinirgyo si Clavel mo yung akong giagad. Clav? Dagan pa to problema nga hagi ato bang ron. Dili man na lumba ang married life ba? Dili ba, Jess? Well, oo, but it's about time naman siguro nga may mutang nasad mo, uy. Mo good, bro. Club. Para na ako lagi, bro. Jess, anytime. Bisan pag all the time. Hilary, gabiin na. Anya gabiin na, Clinton? Bago man kasal sila si Dong Jan o Day Gislin, lagbit karong mga orasa, nagkuan. Naghabas na si Dong Jan sa kabukiran. Nagway ni ma. Diyan ka bugiran ay. Natuwa man sila sa hotel si Dong Jan o si Inday Gislen. Naaday bokid dito sa hotel. Namanggani kasagbutan, naapoy katubhan. Mau gid mo ay. Kita hanata na. Diyan ka. Kita hanata. Kita kahaani ba? Oh, nga naman di ay. Sa kita. Wa katog nawa. Ay, alam niya Clinton ay. Taran tayo noong ka, muray imo. Ina si Karen ang imo pugaran. Ay. Awa diha. Wa kutog nawa. Mao pahawa diha. Hawa. Ay, paduol na ko kay basig. Doon na kay virus. Mga sibat. Mibila ba siya para mamati na? Saon gani, be? Clinton, ikaw, yampag ka? Yampag ka, ha? Sige, okay, sumbuti ka na Gislin ang didong dyan ran. Hala, oy. Unsa nakarigibuhat ni Dong Jan ni Day Gislin sa? Da! Uy! Ikaw ha! Bastos juga ka! Isumbong na dyan ka na Gislin ang didong dyan! Bastos! Jay, sumbong! Nga lugod! Ang bastos naman ka! Jay, bastos! Ako na binastos? Giyon sa man ako pag binastos pa. Okay, kato na yung maingon ka ha! Unsa nakarigibuhat nila ni Dong Jan o Day Gislin, no? Dali na bastos! Di na bastos! Hala ka dara! Hilaria! Bastos na nga akong isulti. Hila ba? Hila ba di? Paguryo-guryo sa kang kanahana ka da! Oh. Sabi ka di Clintona ka, oy! Si Kalinto! Dili si Gurya! Ikaw na Jay nag-ingon na bastos ko Hilaria ha ka. Ikaw may hugaw di harag hona-hona. Hilam! Kay tinuod na akong isulti. Ambot! May bawaan ni ron ba? Kung kinsay bastos na to, pangutana ko na mo be. Hawa na! Hawa niya! Tumaga sa ako pangutana. Aron may bawaan kinsay bastos na to. Ako ba o ikaw? Sige, pangutan na yan! Aram layas na ka! Kini, hawa na. Tirato, matane. Sige. Unsa lagi? Sagot kag, buhato na to ng gibuhat nila ni Dong Jan og Day Gislin karon. Ako! Aray, to ala!
May baw kong wag ka matuog diha, Clavel. Nagpamati ka lang diha. Nga, naglingkod sa akong likod. Ganyan na pa ko rin kagsulti mo, pero wag yung ko na mo tubaga. Gusto kong ma-relax, Matt. Mahimo ba? Please, labad nga akong Gisultihan ko na ikaw daan nga, dili unta ko mauban mo sa pagtambong sa kasal nila ni Jess ug Jan. Kailain ang akong pamati. Pero namugos kit ka. I thought nga, alibay na nimo. Tungod kay dili ka gusto mo saksi sa kasal. Nga kaslon ang imong ex. Matt, magsugod na ba puntaan, ha? Wala lang kita kaumanan ang imong nonsense nga panghuna-una. Okay. Okay. Nonsense. Sorry. But, mangutan na lang ko. Nganong hangtod karon? Wa ka pa man mo sa akong proposed nimo. Niya kasal. What's the reason? Wa siya matingog ka. Matt, nga nung gipahunang mo kining ima auto? I miss you, Clavel. Matt, please, utak po. Kung sa may naakaroon sa imong una ako na ayaw nang ipadayon, katingalig magbahay ka. Please lang. Jan, I love you. I love you. I love you, Jess. Oh, Jan. Thanks sa imong paghatod ako din sa apartment nat. Ako rin maablis ng auto. Kadayo. Thanks. Wait. Yes? Can I kiss you? Oh. Huh? Clavel. Clavel. Gusto na. Clavel. Bye. Mipiyong siya diyang akong giukuman ng iyang ngapil. O kalit sab na iya kong kiduot diyang gibuka niya ang iyang mga mata. Clavel, bisan mo limot ka pa, pero sa imong mga lihok, klaro kaayo o masabot nga may pagpati kapag ihapon ni Jan. At tunda pa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!